class, our last topic yesterday is all about parts of the body. Nag-study ba mo, ani? Yes, ma'am! Claire, nag-study ka? Wala, Maria. Patay taani karon. May untag ako'y una tawagon ni ma'am. Kay ako'y una mo ansera ng buhok kay pratirang simpula. Kanino ako pud kay ako'y ansera ng mataong. Karon, mag-oral recitation ta. Sugdan na nato. Ma'am! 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 Ako, ma'am! Lucio, stand up! Here, ma'am. Very good, Lucio. Susay na nga, Claire. Uy, dili pa dyan ako'y natawag da. Si Lucio pa dyan mo'y naka-answer. Maria, siguraduhon dyan ako karon na ako'y sulod matawag ni ma'am kay para ako'y maka-answer anang mata. Sunod, unsa man eh. Ma'am! Ako, ma'am! Ako, ma'am! Ako, ma'am! Ako, ma'am! Kameron, ma'am! Dudong Pawik, stand up. Ayos, ma'am. Very good, Dudong Pawik. Susaya nga, Maria. Si Dudong Pawix, pag yung tawag na. Ganino, pero Claire, ako'y answer anang dalunggan ha. Ako lang, Maria. O sige, ako sa ilong. Sunod, Ma'am! unsa man eh. Ma'am! Pastilan, lahi malagi kitudlo ni Ma'am Claire. Ano na akong pasunod? Ganino. Kirara, stand up. Ay, salamat. Na-save pa dyan ta. Rancho, kirara, oh. Nick! Ma'am! Nick, very good, Kirara. Sunod, kini. Kana, ay ilong ang gitudlo ni Ma'am. Ako, ma'am! Ako, ma'am! Ako man sa ilong, Claire. Ma'am Ron. Stand up, Claire. Yes! Ako gitawag ni Ma'am. Ako may una nagpataas, Ma'am. Uy, ako anak, Claire. Ayaw pang ilong, Claire. Ako may nagtawag na may ganina. Ay, kasama ko yung duha. Ay, si Lucio na lang, be. Stand up, Lucio. Nawa, Maria. Bisa ako nagitawag. Mangilog, pumangod ka. Merisi. Drama mo. Very Nos. good, Lucio. Claire, maurag yapag na ilugan ka ni Maria, kabalo ka unsa iyan sirana. Palwa! Kurang ingon ani Dudong Pawik. Pak! Sorry, Maria. Unsa man na, Maria? Samok man kakayo. Be, ikaw, be. Ma'am, wala man ako nagpataas, Ma'am. Sige na, Maria. Ganina, pinaana pa. Ma'am. Unya karon. Sige na. Rancho, Maria. Tara, Ma'am. Oh, nganong swangit man na imong answer, Maria? Alangan, Ma'am. Parehas man silang Dudong Pawiks, Ma'am. Taas og suwang. Sa labot na kuha na. Damay pagkadudong Pawiks. Ikaw, Maria ba? Yaga-yagaon kay ka. Parehas bitaw mo suwang Dudong Pawiks. Mali man na ang imong answer, Maria. Ako man, be. Pasaga na nag-answer si Maria, oh. Saga na nag-answer si Maria, mamo. Pasaga daw. Palwa biya kenda po. Pilte. Unsam day na diabe? Joe na siya. Suwang mo na English sa suwang. Jody ay na. Gi-English ra. Ma'am, pwede na ako malingkod, Ma'am? Tindog diha, Maria, kay wala ka ka-answer. Makalingkod na ka kung maka-answer ka. Ma'am, gani, Ma'am. Ako'y answer ni Ma'am, be. Wa na, ma'am. Si Maria namili nag-angsiran. Alangan Dudong Pawiks, kay sayon man kayo. Mao gyud.